Sa mga to nga nag-thank you si Ford sa kuha. Taod-taod ana kay nagtawag na si Mami sa kuha. Nag-ingon siya nga nang lakaw na po daw silang daddy. Kay naa sila'y seminar. Balipila pud sila kaadlaw. Nga dili muli sa balay. Ni okay ra pud ko. Gisugo pa jud kong mama ana. Nga mang grocery ko. Hingon pa siya. Nga gitawagan daw nila si Ford. Para daw na ay maglantaw-lantaw nako sa balay. Sa kong nahuna, lantaw-lantaw lang jud kahami. Kadjuri dog jud sa kong nahuna ba. Pero akong ginan si mama nga no good mi oy. Nga sanay naman ko nga pila mo kaadlaw wala dere. Tabagi si mama, aw, maayo man nang naa nami kabilina ni mo karon. Nisambat pa na si daddy, nga maayo nang naay makakita og makareport na mo kung nag-unsa ka dira piya. Nitubag na lang ko nga, sige nay, pag-amping mo dira. Sa mo to nga nagkaon dayon ko, dayon ning lakaw na, haron mang grocery. Pag-abot na ko sa usa ka mall, nangita din ko og parking. Pero sa dihang naaman kahanay ning bangga sa likod sa akong sakyanan. Naahak na jud. Nauyog jud ako ang brain cells. Nakasyagit jud ko. Gi-check din ako ang side mirror og tuara. Naay lalaki nga ning naog sa sakyanan og niduol sa kuha. Dayong tuktok sa akong bintana. Mura pa kog nag-hyperventilate tungod sa akong nakita. Og gi-open ako ang bintana sa akong sakyanan. Og naklaro sad nako nga nakurat pod siya. Dapat lang. Kay dako ra ba kay nagsala nako ning unguan eh. Dako kay damage nga gihimo sa kuha. Gitawag pa ko niya sa kuang pangalan. Og nangumusta siya. Akon ta siya inon nga I'm fine, thank you. Pero tama na gyud sa akong nahuna. Nitubag lang pud ko nga I'm good. Ikaw? Maayo na lang kay naka-OOTD kay ko ato nga time. Ako pa siyang giingnan nga excuse sabi. I-check sa nako kung dako bang damage sa akong sakyanan. Dayon ning naog ko. Nakumi jud ang likod. Patay na jud ni. Ako pa siyang giingnan nga tan-awa naay gas-gas akong sakyanan sign. Pero nitubag siya nga gwapa kay kakaron. Og nilikoy jud siya sa istorya namo nga mura og wala ka pamahaw. Nitubag pud ko nga yes, I know ana jud. Time sa unsaon man taniron. Nitubag siya nga by the way Pia, nana ko diri na assign karon. Tubag pud ko niya nga di ba ako ang sakyanan unsaon man eh. Tubag siya, ubanan na lang tika ug ipa-repair nato na. Dapat lanjong amoa ka sa lasang. Bitaw. Sumato ang may gani kay mga murag balig G's lang ang natatsahan. Ningon pa siya, nga suwel ginaayo pa imong car. Pwede ta mag-coffee? Nitubag pud ko, okay, asa man ta? Nitubag pa siya, nga sa green coffee lang gihapon. Pareha sa una. Ang favorite na spot na to. Nikatawa na lang pod ko ang niingon nga basin imuharang paborito. Sumato nga nagkapi-kapi mi didto og iyang sakyanan na mandala. Pero wala dyan ay mali siya ha. Kay kani po si Simon, kay miyembro ni sa barkadahan namo sa una. So before naging kami, nahimo sa nako ni siyang barkada. Sa mo to nga while nag-coffee nami, nangumusta na sad siya sa kuha.
Ako siyang giingnan nga I'm good. Tubag pa siya nga misis na. Tubag pud ko nga no, dili pa eh. Dili pa misis. Then ikatawa ko. Nitubag siya. Pero taken nakakaron. Well, iyahan ang gistorya kay wala junay pamilok iyahang mata. Kaayo ra huyopon ba? Bitaw. Nitubag ra pud ko nga ikaw. Kumusta naman ka? Sa mo to nagchika-chika ramen didto. Dayon mga hapon na ning balik na mi didto og na okay rasad ako ang sakinan. Junimas nga Simon, walay pinagbago ang ungo. Kailan mog nagtunga pamigbayad sa pagpaayos sa akong sakyanan niya. Unya siya biya ang nibangga na ako. Paisog-isog pa. Nangayo pa na siya sa akong number. Dito bagpod ko. Nga hala. Sorry, Sim. Dili ba na ako memorize akong number. Og nalimtan na ako ang phone sa balay. Dito bagpod siya. Okay. Siguro, catch you around na lang. Dayon ning beso-beso siya na ako. Yaksoy. Kalami pangahon sa Junimasyo. So ang ending, wala ako naka-grocery. Kay hapon naman ay. Niuli na lang ko og balay og sa dihang tuama na si Pogs. Naglingkod sa iyahang motor. Naahak na jud ni. Klaro ra ba jud kaayo iyahang bugdo ba? Bitaw. Ako pa nang gitunol kay Bogs ang susi sa gate. Aron maabrehan niya. Nangutana pa siya kung ahad ako gikan. Unya wala daw ko'y update. Pero ning kiss pa na siya sa kong hamis nga aping. Ako siyang giingnan nga nag-grocery ra ko. Nitubag pa siya. Ngay-open ang likod be kay tabangan ti kaog dala sa sulod. Nitubag pud ko. Ay, kanang wala ko na dayon ay. Then nangutana siya kung nganong wala daw ko na dayon. Medyo naungot pa ko sa kong tupag. Kay times na. Alangan naman og ingon nako nga nagkapi-kapi ko with my ex, di ba? Ako siyang giingnan nga nagkita mi sa kong friend, motong nangapi mi. Nitubag siya. Kinsa sad nga friend? Si Freda? Si Jonah or kinsa man? Aha ka aning kuan ba aning bugduha kay. Ako siyang giingnan nga si Sim. Nangutana pa si Bogs kung kinsa na. Ako ra pa siyang giingnan nga barkada na ko na. Nitubag pud siya. Okay, sige. Barkada man ka. Ansa man. Dari ta mag-dinner or mugawas na lang ta. Nitubag pud ko. Nga dari na lang ka. Ikaw luto. Then ikatawa ko. Siguro magbalay-balay sa may karon ni Box. Tubag pa siya. Okay, pwede po. Ang say request ni mo. Nitubag pud ko. Gusto na ako kanang hilaw. Og perting katawa sa kanahan ay. Hambot pa. Pero ako siyang giingnan nga ganahan ko og adobo. Sa mo to nga naingon siya nga mag-ilis sa daw siya. Kay lutuan niya iyahang queen o adobo. Dayon ning kiss na siya sa ko. Aha ka. Pero mga medyo gabi na ana. Naay ni kalit og doorbell. Giabrihan sa amo ang kauban sa balay. Hug ningon siya. Nga piya. Si Simon kay naa sa gawas. Naunsa na jud ni. Nalusyapan jud ko sa akong nadunggan.
Paglingi nako kay Bogs nga lamion kaayo. Kay nakasando lang og kita-kita ang pasas. Bitaw. Perting abtika kaayo niya nakagawas. Nga tuwa pa man tog kusina ganina. Naulahay pa ko nga naaramonta ko sa sala. Og sa dihang ang Simon kay attire man kaayo. Nga mura man og tuonon. Napay dala nga buwa. Kalami lambusan eh. Ningon pa na si Simon kay Bogs nga, "Good evening, Brad. Naimuhang Ma'am Sofia." Paktay dyan. Mansay lantaw niyang Bogs. Boy na mo. Pero hinoon, naka-apron man sad good siya. Nitubag pod si Ford na, si Sofia. Ako ang fiancé. Naahak na dyan. Nitubag ni Simon, nga fiancé. Moro dyan na ang nalitok ni Simon, nga mura og ungo pa. Pagawas na ako nagtutukanay na si Bogs o si Simon. Basin og na love at first sight ni sila sa usag-usa. Kamatay na siya. Bita. Dayon ning lantaw na si Bogs nako. Hingon siya, "Ang love, nay nangita nimo, nagdala og buwak para si mohang mami." Pero ako nga galurat ang mata, kay nakulbaan na. Pastilan, na makakarabajud kong Ford kanina. Tabang tik balang na dyan eh. Kahadlok ba eh. Pero nitubag pa na akong ex ngoy klaro. Nga dili. Si Pia ko ang gipangitan. Para ning Pia ko ang dala nga bulak. Konfiyansay ni mo ni siya. Asa man ang sing-sing ni mo, Pia. Tubagpod ko. Kanang ningkuan manggod. Maora dyan na ako ang istorya. Ningon pa si Bogs nga, "Love, mahadlo ka nga mawala tong sing-sing. Mangula ni mo ginasuot." Pero wala jud ko katarog istorya ba. Ningon pa si Simon nga, "Kinsa masad ka, Brad?" Sumoto nga nagpaila-ila si Bogs kay Simon. Iha pa nag-extend ihang kamot. Pero dili aron ready to fight ha. Mura raog ning dagan siya kagawad pa. Nag-shake hands siya. Nagpaila-ila pod si Simon kang Bogs. Basta kay panabangi jud mga mananabang. Naunsa na jud ning hitabua pa. Pero sa tinuod lang, wala mi tarong pagbuwag ani ni Simon. After niyag ingon nga mag-call off sa mi 3 years ago, wala ko ni sugot. Ambot sad na ako kung anong in love kay ko aning tiaw og no. Sa una. Patula ko'y nahimo kay that time sa imperno siya nasay. Ug ang iha mga chicks kay kaliwat kanan, harapan at likuran. Basta daghan siya. Sumoto. Ngayon pa na si Simon nga fiancé. Sure ka? Pia, pwede mag-istorya sa ta nga kita lang doha. Since wala kay ta nagka-istorya ganina. Pero ang mata ni Simon kay tuara jud ni Ford. Kamatay na jud ni. Sa mata kong giinan si Ford nga pasudlon sa kay mag-istorya sa ming Simon. Pero niingon si Ford nga dili love. Dirira ko. Dili makana confidential na kaso inyong istoryahan. Sa moto nangutanan na lang kong Simon kung saan mo ang istoryahan. Pero wala na nitubag si Simon kay nagtinutukay na sad silang Ford. Ug nikalit lang nag-smile si Simon, which is nakatandog sa ego ni paring Bogs. Hingan si Ford, kung wala makaiingon,
pwede na kamuli. Dalan ang basura nimo. Basura gyoy tawag niya sa buwak nga dala ni Simon. Pero nitubag po na si Simon nga makig-istorya sa ni Pia nga kami lang duha. Nganong mahadlok man ka nga fiancé naman kaha nimo siya. Unya ako, long time boyfriend lang man ko niya. Pagkahoy na lang jud ba. Mag-sure siya ng long time boyfriend ha. Nga sigar ako niyag pahilakon sa una. Kaya wala na ako siya gipatsul. Bitaw. Mingon na lang na si Ford nga, kanang love, pasudlo na to ni imong bisita. Mura jud og nakatag-iyag balay si Bogs ba. Sa moto nga ni sulod na dayon si Bogs sa kusina. Kay hapit na napagod iyahang adobo. So kami ni Simon naara sa may terrace. Iyahapang gidala iyahang bulak na dala. Ingon din si Simon sa ko kaslono na day ka. Magbinyo na ka. Nitubag pud ko nga soon. Hapit na. Tubag si Simon, unsa ingon si mong parents niya? Or wala pa ba nimo siya gipilaila? Nitubag pud ko, nga makasaka ba din siya dire, og dili pa milagal. Nitubag siya, maayo ka ni sugot si Tito, nga magpaila-ila kag laing laki. Tubagpod ko, okay raman, nagkasinabot man sad sila, o ganahan silang daddy kay Ford, kay buutan. Tubag si Simon nga, imong mga kuya, okay ra nila. Nga ano man ni siya sige man og sakit-sakit, nga mura man og naa ko sa boy upon that night. Bitaw. Ako siyang gignan, nga sugot man, wala na siya problema diri sa balay. Okay na siya sa tanan. Ingon pa si Simon nga Pia, sorry sa tanan nakong kagaguhan sa una. Unsa daw. Karon pa siya mag-sorry. Panulaya ka. Nga pila ko katuig nagsigi og self-pity kay tungod nima. Kalami tamnan og buwak ng iyahang dila ba. Pero ako ra siyang gipangutana kung naunsa makadari. Nitubag pud siya nga mamisita nimo. Pero si Ford man na nitubag ug ningon nga mamisita. Nabadi ay sa ospital ni si Pia, aron imuhang bisitahon. Agoy jud ning chismoso nga bugdo ba. Abi kuman og nagluto pa ni siya. Bag pa ni Simon, murag lain ra pud biya kayo ba, nga maminaw ka sa laing istorya, sir. Nitubag pud si Ford, more than sa mamisita sa kong fiancé. Og nagtabi sanay na dayon silang duhanasan. Nangaunsa man ni sila Ako na lang ginan si Simon nga, Simon, pauli na ka. Wala kay makuha dere. Please lang, pauli na. Kay ang JPEG ani nilang duha. Kay mura na mag-iring. Kaya nabitawng magtinutukay sa before maglayo. Aha ka. May gani niingon ra pod na si Simon nga mobalik ra ko diri Pia. Pero niingon man na si Bogs nga sugod og ma-love sa kondo na kamo po yun. Kayata ba jud kaayo ani nilang duha. Nga mura ang ilahang giilugan kay si Ivana ba. Ako raman unta ni. Si Pia nga walang malay. Ang bitaw.
Sa moto nga ni gawas ni Simon sa gate sa balay. Ug sa dihang gitawag siya ni Ford. Yun pa siya, Brad, nalimtan nimo imuhang basura. Murag nagsumbagay na jud ilahang mga kalagwa. Sa matong gitawag na ako si Ford, ako siyang giingnan. Nga love, hali na dere. For the first time jud natawag na nako og love si Ford. Sa matong ni sulod na si Ford, pero nag-ilis na siya. Natingala jud ko. Nangutana pa ko asya padulong. Tubag siya. Nga mulakaw ko kung dili nimo explain kung unsa to si Simon. Aha ka. Kung kabalo lang ko nga ang ending rong gabi una kay storytelling, mas okay paday unta kung sa gawas na lang may nangaon. Paita pa. Pait pa sa red horse nga walay ice. Ang bitaw. Ako siyang giingnan. Nga noon sa ko Pero medyo taas na iyang tingog niingon siya. Nga mo istorya ka or bulakaw na ko. Pero ako siyang giingnan nga ayaw jud ko taasi og tingog Clifford. Nitubag si Ford nga sayo na rin ni Pia. Paminawa ko. Di ba na makaka? Si Simon imuhang kauban og kapi-kapi kaniya. Nitubag pud ko. Oo siya. Nga naman di ay. Coffee raman to Ford. Kay iyahang nabanggaan ako ang sakyanan. Nitubag si Ford. So iyahang gipaayo. Dayon nagkapi mo. Nitubag pud ko. Kabalo naman day ka ba? Nya nganong mangutan na pa man ka? Nitubag siya. Nga insensitive kay Kapia. Nitubag pud ko. Nga hoy bugdo. Ayoko tawagag insensitive ha. Basi nakalimot ka nga naakas sa muang balay. Pero nitubag na si Ford nga. Wala ko sa inyuhang balay Pia. Naakas sa kundugan. Og tuara jud. Kajurikat na lang jud kay nagngisi-ngisi jud ko sa tubag sa amaw ba. Lami kay untay away. Pero iyahaman kong gilove od. Sa mga to nga gi-explain na ako kung kinsa si Simon sa kong kinabuhi. Nang yamid lang ng box pagkadungog niya. Ningon pa siya nga ayaw na to balik itong Simon love ha. Nitubag pud ko nganong mo balik man ko niya lugar. Nitubag siya nga basin og ma-feel nimo nga love pa nimo siya. Tubag pud ko nga unsay love? Nga ikaw man ako ang love. Dayon ningisi ng buhok. Ako pa siyang giingnan. Ingna sa nga nagselos ka. Nitubag pud siya. Nagselos jud ko love. Mas dugay naging kamo. Ako kay bag-ora nimo na ila ba. Ako pa siyang giingnan. Nganon sa man ko Magselos pa man ka nga ikaw may nakauna sa ko Nitubag pud siya. Bitaw no. Nganong magselos man ko. Kay ako may ning bugha ni mog una. Kadamakan jud kayo siya. Ako siyang giingnan nga paghilom ha. Kay basin og sipaon tiga karon. Tubag si Ford. Nga pag-promise sa love nga dili kaadtong Simon. Pero gikataw-an lang nako siya. Mingon pa na si Ford na ayaw ko kataw ilaw. Seryoso ko. Sige na. Sa motong ako siyang giingnan. Nga okay. Ako si Sofia. Nag-promise nga si Bogs Lanjod ang mag-stogs-stogs aatomi. Og ni katawag na siya.
Dayon ning kiss siya sa akong lips. Para sure daw. Sa mato nga nangao na dayon mi. Pero tabang jod mga santimaan. Ngano siya man akong gipaluto tawo. Nga nalisang gyud akong organs. Kung may UTI ba ko or ma-diabetic ba ko. Kay mura man ni og tamis nga parat. Nga wala joy justice ba. Pero giloom ra nako tanang kagool. Kay dapat makakaon jud ko ron. Kay base na ay gyera niya. At least ba nga naasad ko'y kusog. Kajari catch na ako eh. Bitaw. After adto nanaka na dayon mi sa taas. Og diri daw siya matulog. Okay raman sad kaayo nako ba. Lami ba matulog nga kauban si boss. Ambot lang. Pero basta kay lami jud kaayo.